May na lang na siya ipuno sa iyang panglisensya. Guys, para niya mo nahimo na ipuno. Guys, bungkag na. Dia buat apa? Gan. Kan apa yang Tunggu puluh ya. Puno na. Kanyan siya. Di mo din nilalimpon sa kapit. Tinuig mo ni puno. Yung gabog ka na tubig pa. No? Yung gabog tubig. Wala tubig. Mineral. Singko.